Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini na usab anyong higala, kabisaya Nonay B. Ang mopaambit kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Philippians kapitulo 3 bersikulo 3 nga nagkanayon. Kay kita mao ang mga tinuli nga nagsimba sa Dios diha sa espiritu og nagkalipay diha ni Kristo Jesus ug wala nagbaton og pagsalig diha sa unod. Ang pagtuli sa mga Kristohanon mao ang kasing-kasing. Kini nga pagtuli dili gikan sa unod, apan ang pagpapa sa kaibog sa unod gikan sa palibot sa kasing-kasing. Ang Dios usa ka espiritu, ug ang mga nagsimba kaniya kinahanglan mosimba kaniya sa espiritu ug kamaturan. Ang tinuod nga mga tawo sa Dios wala magbaton og usa ka simbolo sa panginahanglan alang sa usa ka limpyo nga kasing-kasing. Sa pagkatinuod, nahinluan na kita sa sala pinaagi sa Dios. Ang reliyon sa unod kalabot sa mga ordinansa sa balaod, natuma ni Hesus ang balaod sa hingpit sa diha nga gihatag niya ang iyang lawas ug dugo dito sa cross nga puno sa pagbayad. Wala na kita na ilalom sa balaod sa unod. Ang mga Kristohanon nagpuyo sa grasya sa Dios. Salamat og maayong adlaw.